Maayong adlaw, mga suking tungatanaw, kuyo gunapod ko kamo sa atong adventure karong adlaw. For today's video mga higala, mga aon kita og dako, taas, ug makapalawag yun kaayo nga pagkaon. Oy, unsay mong ginhuna? Sana all. Stupid. Ug nangita yung kapikas ug kananan nga sosyal nga sa imong atubang lutuon ng pagkaon, awa nay lain pa. Jurassic Sizzlers na kita, mga local Cebuanos, ligyod ka masayop nga ri kay gidumugan, gilinyahan gyud ni siya nga stall nga ri sa supermerkado. Kinsa man sa di mo dubo ka ri nga presyo nila swak og imong order pack. Ganern kay dinagko gyud ilang servings. Apil na niya ang duha ka rice ug pwede ikaligaw nga gravy kay unlimited. Sakto gyud kaayo pagka-marinate nilang mga pork and chicken nga nanuot na gyud sa karne plus dala pag gyud sa ka crispy sa libutang nga breadcrumbs. Aw, matik na dayon na ato pag-inkit diha. Daw? Diluto ni sa akong atubangan sa kibaw kung may pagkaluto. Kaya mo ko guys ya. Guys, gabi yun ang Jurassic Sizzlers kaya tanawa guys, daga na kayo nga ng order. Maunang, unang ngitag ka og lami nga kananan, nga swak sa imong budget diri sa IT Park or karong umaabot ng weekend, bisitaha ang Jurassic Sizzlers kay pang Jurassic nga servings pero di pang Jurassic nga presyo. Kalami!